15 ka mga individual ang angol human nga aksidenteng nakabuhi ug kinatibuk ang 8 ka mga bomba ang duha ka South Korean fighter jets. Kagahapon adlaw Marso 6 sa usa ka Sibilyan nga distrito nga nahimutang sa POCHEON, NASUD sa South Korea. Ang maong disgrasya miresulta usab sa pagkaguba sa pipila ka mga panimalay, lakip na ang usa ka simbahan ug swerteng wala raw say nakalas atol sa insidente. Suma pa sa report sa Air Force ug Fire Agency sa lugar nga mipahigayon og usa ka military exercise ang nahisgutang fighter jets sa dayang nahitabo ang disgrasya. Nasayran nga adunay 8 ka mga 500-pound nga MK-82 nga mga bomba ang aksidenteng nabuhian sa duha ka mga KF-16 jet gawas sa shooting range niini sa dihang gipahigayon ang maong joint live fire exercise. Kasamtangan nga gisuspenso usa sa lokal nga otoridad ang mga live fire exercises human sa aksidente aron sa pagtino sa hinungdan sa maong panghitabo.